Kausa ka dia, pre? Uy! Pre! Kausa ka dia? Bulan ko kupras, pre! Ay mo na? 50 ka sa ako ni! Ay, ka kupras day. Harvest ko, kupras! Asa? Kapalit ako nga kwan ba? Kalabihan ba? Ay, haya ni mo nakapalit na kay. Sweldo na to ba? Akong ipalit ko kalabihan. Ah, wa man lagi ka ingon lagi. Pero ako ako'y kalabihan nito nga 5 ka hektarya. Ay, haya man ni mo ron. Una ako hayang mo na ko kalabihan. Hayangon? Mga alas 12, ako na mo rin kulbon. Pagkabanda alas 2, ako na hipuson. Huwag ka na na. Alas 4, ako na mo ibulan. Wala na init. Ay, guwapo kayo na. Hayang kulog mo ni. Hayang kulog, hayang kulog. Ugara? Ah, dali arapon, wala pa magputi pa man ako. Puti pa man na. Balikan ako, pre. Hey, ano ba? Ah. Oh, no. Eh, Balitag tubaron. Balikan ako ni. tama dai kay palingki mali ron. Kani, balik mahal kay kilo, ano, pre? Ilang kilo na ron? Dini kay, wala kay nauga. Balik tunig. 30 kilo. Ah, tag 30 kilo. Pero mamala na, pre. Tama-tama ni yun nga, uga na gid siya nga, tama-tama ibaligya. At 15 naman. 15 kilo. Katunga, isulod na ako ni. Yang mantika mahal kayo. Kani, isulod na ako ni, pre. Ya, tabangan te ka. Ayaw na kay... Ang sweldo na to, di palit akong kalabihan yun. No. Ay, Di mo ko, di mo. bubog kagot. Sweldo. Di Parinjo, sweldo parinjo. Di man ta plainom. Sweldo parinjo, humog-humog rin yapon. Ay. Ako nya, sama ni, iparinda ko tong kalabihan, semua. Ngano iprinda mo nimo to? Prinda ako. Nga imuha naman to. Pero ikaw nagbi kupras. Apel ni. Prinda ko ni kapel. Dili ko. Ha? Dili ko. Di mo ko kabalo mo sa akang lubi. Barato ra. Ay nagsama sa kong sawa. Barato ni prinda na ko ni. Pila man? Pila gani? Prinda na ko niyo. May bandrin lang. 500 lang? Ilang lang nimo ng 500? Nya, palit ako sa kong kalabihan dito. Dako ito, pre. 1M. Ah. Ako ang Limang kang 5 ka hektarya. ay. Nya ang sunod sa 5 ka hektarya. Ang lubi. 5 ra mo kapunuan. Mao ni. Piting gamaya na narbis di ay. O gani. Pati ka bayar tuwa sa ko. Anay. Sa lugi kay kay. Lugi kay ka. Ako prinda ko bandi semua. Sige na. Mas maayo pa to. Tamna na to. Kita ang saging. Balanghoy. Balangoy. Oh, kay manggamot man ang bunga. Bitaw. Dili na tam sa kag bunga kay kundi naras lalom. Ikaw. Okay, nanang ano? Nanang sakay ano? Nanang sa imong sakyan ano? God, bala nagtali oh. Pre. Di mo ko ang prinda. Mahal mo kayong 500. Uy, akong kwarta dito ba nga natigom ba? Murang mga kwarta to. 150 ra. Pwede na. Ha? Pwede na. Akan ni kay ginansyado ko ni. Jaman. Isang balon. Di na ako ang bukas. Sige na, pwede na. Pwede na? Pwede na. Oh, sige. Ta. Tata.